kalangitan, naganda mo puloy ha, sa tanang nga balaan, balik siya, dili sa kalibutan, buha ulo, lalinun ang nagtuman. Sa tumanunta ang tanak sundo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Kapit na human ang kalibutan na magpadasigon kita, aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon ang buwan siya, ito ra kalangitan, naganda mo puluyan, sa kanan nga malahan, o balik siya, dili sa kalibutan, buha ulo, lalinun ang nagtuman. O balik siya, dili sa kalibutan, buha ulo, lalinun ang nagtuman. O balik siya, dili sa kalibutan, buha ulo, lalinun ang nagtuman. Buha ulo, lalinun ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among galangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion sa gihapon kami magapasalamat ug maghatag mga pagdaig diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga angay pagasimbahon ug alagaron. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, nagaampo kami kanimo nga ikaw magapanalangin niini nga programa nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa mga katawhan sa naglain-laing dapit sa kalibutan, mapaabot kanila ang mga pulong sa kaluwasan. Itugot mo unta nga magapanalangin ka niini nga estasyon ug magapanalangin ka sa tanang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong. Hinaot pa nga ang lamdag sa Espiritu Santo, ilang madawat diin ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ug tandugon mo ang ilang mga kasing-kasing nga sila o Dios makakaton sa paghigugmas pagsunod sa pagpangalaga dinha kanimo. Amo ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga
cellphone. Okay, ato ning tan-aw ni. Okay, Brother John, maayong gabi sa inyo. Bisan og layo pa ang oras sa inyong programa, mag-text na lang kami nga daan kay kun ang among radyo amo gyud nga ablihan sa insakto sa inyong oras, malahi man kay magsagarat, maina nga layo pa kay okay ra gyud og unya tin-aw nga paminawon ang inyong programa. Salamat sa pagbasa, brother. Okay, salamat pud kayo sa inyong mga tinguha, no? Tuhui gyud nga dili gid mo makawang sa paghatag ninyo og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dunaray pinasahi nga panalangin ang Ginoo sa inyong kinabuhi ug sa inyong panimalay while nga inyo kanunay nga patalinghugan ang pulong sa Dios. Dunay mga kuan ron, dunay mga inunta gipang post sa kinini ang kuan sa social media nga kung mogamit ka niini maunto, maswerte ka sa negosyo mo na. Murag gidasig ang tao nga magtinilan ng bahina tungod kay lagi makahatag og swerte. Pero isulti ko sa inyo higala, wala nay lain pang pinakaswerte nga imong angay batunan ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. 100% imong matagamtaman kung unsa ang panalangin sa Dios diha sa imong panimalay ug sa imong kinabuhi while nga imong gipatalinghugan ang pulong sa Ginoo. Maniwala ka, mga kaigsunan. Well, niya patay basahon sir Sir, kanindot nga pamation sa inyong gipang hisgutan dinha sa kahanginan. Pero ang inyong hisgutan kana ramampod sa inyong side. Okay, kanana ang salamat kayo sa imuhang kuan nga unang-una ginindutan ka. Kay tinuod lang ang pulong sa Ginoo manggod sama ni sa dugos nga maghatag og katami sa kalag sa tawo nga nanginhanglan sa pulong sa Ginoo. Pero dili gid ka makaingon nga ang among hisgutan sa amo rang side nga numan. Unang-una, kini nga programa based on the Bible. Pangalawa, ang mga mahimong topic matagabi nga atong hisgutan gikan ra diha sa inyo nga mga listeners, gitext dire, gipangutana dire, then amo ra nga gibalik dinha sa nangutana labi na tanang naminaw dinis kahanginan, busa dili gid ni nga sa amo rang side amo nga ginahisgutan, kun dili di gid ta matawag ninyo bias kay gikan man is inyo, dili man ni gikan sa amo. Mo bitaw na nga kami naghangyo nga og mahimo magpadala mog pangutana kay ang inyong pangutana maura gyud na ang naghatag og kulor sa atong programa dinhi sa kahanginan, kay mao manay ato nga buhatan og topic mo nay atong i-discuss. So dili ni ingon nga ang amo rang side mo'y among hisgutan, kun dili para gini sa tanan, no? Okay, salamat. Napatay basahon maayong adlaw kaninyo pastor, mangutana pangutana man ini, so dili lang usa tanan kay naa natay pangutana nga kinini ang kuan ato nga gipasaligang tubagon ngani kaduhan na ni na failure nga nag-text ko apan wa pudta wa ni gihapong pangutanaha discuss nato tungod kay brownout og unya una tong higayon, burnout. Unya sa sunod, wa sad gihapon ni kay diha ni abot gyud ang interruption sa ako nga mga lakaw, wa ko makaanhi. So ikaduha na to. Salamat karon ikatulo, madayon na gyud ni ang paghisgot aning pangutanaha. Well, niya patay basahon Kuya John, maayong gabi kuya. Mo-greet di ay ko og happy listening sa akong lolo. Nagpalit na gyud in town si Lolo og radyo kuya kay gusto siyang maminaw sa inyong programa. Salamat sa pagbasa. Si Antoinette ni kuya
ako gyud ang nag-una sa among pamilya sa pagpaminaw dinhi sa inyong programa. Well, salamat kayo Antoinette, no, nga ikaw gyud the first discoverer sa atong programa diya sa inyong pamilya. Nagsunod lang imong papag mama unya karon nasunod na po ng imong lolo, nagpalit na gyud pod hinuon og radyo. Meaning nga doon na ba'y ingnon ta kuan, doon na ba'y influensya ang imuhang kinabuhi sa inyong pamilya, no, nga sunod ng imong papa, imong igsuon, imong lolo. So thank you so much Antoinette, no, sa imuhang pagsubaybay kanunay sa atong programa. Well, niya patay basahon Sir, among pangutana madaig hapon ni. So adto lang sa atag ko ano kay na namatay gi pasanahan. Pero okay lang, tubagon gihapon ni. Dili ingon dili, pero mutex ra man gyud may inig ko ana inig tubag na sa pangutana. Okay, ni apatay basahon okay, kung mangayo mi og Bible sir, matagaan ba mi? Yes. Ni apay gamay. Oh, attention dia si Josue Ilustrisimo, si Sito Ilustrisimo, ready na ang inyong Biblia, pagpaabot na sa inyo ha, nya libe si Brother Libe kinini ang lipon, ready na pod ang imuhang Biblia Brother Libe, mo sulti lang ko diri sa kahanginan, kung gihunahuna nga anhilan siguro nimo ni makuha sa diri sa restaurant nila ni Brother Ruel nga Lisa Hilig para duol-duol ra nimo. So salamat Brother Libby. Okay, nana ang coming na ang inyong Bible, approve na nga makadawat mo og Bible. Well, kining nag-text ron, yes, makadawat pud mo og Bible. I-text diri ang complete name, complete address, unya ay kabalaka kay usa ka duol nako naagi mga tawo nga willing anay nga mo sponsor mahitungod sa LVC kay itong sa una 165 ra to ang ako nakuan, ang ako nga na hatag sa kuan noon wa ta kibaw kung say change sa rate sa LVC basta nga okay ni naagi mo sponsor ani ni Asia. Salamat. Well, last text nga akong basahon kay sir, akong ipaabot ang akong pahasubo ngadto sa pamilya sa kamatayon ni Lolo Mumi. Kondolin sa tanan o salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat sad kayo, no? Well, si Brother Libis dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, no, ato sa nga ipalili ang ato diri nga monitor. By the way, ato dayang pasalamatan si Parinimi Hilig, pre. Thank you so much, pre, for thank you so much, pre, for being nice. Unya salamat sa panangga sa mga dili maayo nga mga panghitabo nga moabot kinabuhi sa tao nga kinini ang imong gi kaluoy sa kuha nya. Salamat pod sa imong natabang sa ako nga anak. Okay, let's find for the next show. Maayong gabi ni mo diha pre uban sa imong pamilya. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga listeners, no. Kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome dinhi niining tulubanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo kapadangat og mga mensahe diri sa mga number namo ni Brother John. Kanya pwede sa dari mo mopaagis yung mga mensahe sa atong comment section sa Facebook, no? Onya namoy mga pangutana man pananglitan may tungod sa pulong sa Ginoo. Pwede diri mo sa mga number namo ni Brother John. Onya pwede ka sa mo sa comment section kay ato nang isuwat mga higala aron matagaan og panahon ang inyong mga pangutanan. Unya sa gihapon atong ipahinumdom sa atong mga viewers, mga listeners, mga followers sa atong programa nga ato nga i-share kanunay higala ang ato nga program para nga dunay daghan nga makahigalaan nato nga makadungog sa mga pulong sa Ginoo or mga pangutana nga aton tubagon dinhi sa ato nga programa sa Jesus is our hope.
Okay, ako na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga niya sa screen. Niya si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Livy, og sa tanang listeners still listening sa Aguho. Daghang salamat sa pagbasa and God bless. Nag-send siya og kamot nga nag-pray og heart. Okay, salamat sa imong support sa pag-pray o pag-view kanunay hani. God bless you. Hope nga ang imong kalag mapalig-on pinaagis pagpaminaw kanunay sa pulong sa Dios. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og sa nag-view karon. Maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang and your family diri sa Bogo City. Okay, Brother Ronilo, hope nga okay ra gyud ka diha sa imong sitwasyon, imong kahimtang diha sa Saudi Arabia. Ang Ginoo magpakamaayo nimo. Okay niya po si Annalisa Singson. Good evening ninyong tanan diha Brother Livy. Shout out ko sa akong mga anak, Brad. Sila si Joan, si Jelian, o sa akong bana nga si Junel nga naminaw sa inyong programa. Salamat, Brad Livy. God bless. Okay, may gabi na ni Brother Junel diya nga naminaw karon sa atong programa. So thank you kaayo sa imong family, Sister Lisa Singson. Okay, padayon ta ni apod si Alex Orhil sa kuani dito ni sa Leyte. Si Brother Alex Orhil sa kuan ni kanana ang kuan man ay kanana ang security guard man ay sa tungunan sa geothermal. Unya kaluis Ginoo. Si Brother Alex nakapangalaga des Ginoo dinhi sa ato nga programa. Brother Alex, until now wa pa gid ta magkita personally, but I'm hoping nga diha unya siging harian si Ginoo magkakita manggid ang tanan kung mga lagad tagis Ginoo. Padayon ta kay nag-anam og kalisod ang panahon niya, mag-anam sad ang yawa og kasuko sa ato, paninguhaong gisyawa nga malayo gyud ta sa Ginoo. Nga maningkamot ta Brother Orhil. Okay, niasa niya yung mensahe, Sir. Good evening. Nagtanaw ko karon ninyo. God bless sa tanan nga nag-view from Danao, Ormoc City, Leyte. Okay, na DNS ay sa kuan okay Danao sa Lake Danao man ang ila. So Brother Orhil, thank you so much Brother Orhil. Okay niya po si Dong Bob Ritoya. Maayong gabi ninyo Dong John. Ay gabi Dong na Libby. Hinay among signal rondery. Maligong internet na may panahon mo hinay. Internet atong miaging gabi wa ganit ta kagamit sa atong nangaging mga gabi wa ta kagamit sa internet, nagigamit cellphone lang Brother Libby tungod kay wa lagi kuan lagi way klarong signal, pero sagdi lang basta ang atong signal diha sa Ginoo klarong klaro. Okay, niasad si Brother Cesar Elguera. Good evening mga brother, watching from Gihulngan. Okay, good evening. Salamat Brother Cesar Elguera, kini sila pong pamilya ha Brother Libby, nakabig po ni sa atong programa diha sa Ginoo. Kanya niya po si Meliod sa Silasol. Good eve sa good eve kapaglaom. God bless. Nag-send siya mga heart na nag-pray. Kanya niya po si Brother Jake Sumalinog. Mayong gabi Brad Libby o Brad Jones. So good evening Brother Jake. Kumusta man ka dias dumagiti ron? Kinis Brother Jake, sige sa paminaw Brad John. Unya, Yes. ning uli gini diri sa tuwa. Yes, kadwawan kay magpabaptize siya. Okay, padayon tahigala ni apod si Erlinda Neri Istaura. Ang iyang mensahe, good evening to all sa mga naminaw o mitanaw karon. Sa gihapon sir, ang Ginoo magapanalangin ining inyong programa. Amen. So thank you kayo, Sister Erlinda. O niya po si Roland Neri Ginon. Brad John og Brad Libby, maayong gabi kaninyo diha og sa tanan mga kaigsunan
og tigpaminaw sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Di ara ko sa Quezon City. Layo ra ko ninyo pero duol rata sa atubangan sa Ginoo. Amen. Amen. Okay, ato pa ning dalikyatan og tan-aw sa ampikas nga screen, ato ning tagdon ang atong mga kahigalaan nga okay, atong mga higala nga nag-like sa ato nga programa. Okay. Okay, ato nakita din si Alex O'Hill. Niya po si Plinius Jezebel, Elmodam Flores, Jivne Jeris Malati, Meliod Silasol, Nathaniel Lucero Jr., Tomailo Linad White, Lovely Deheto, niya po si Gina Sericon Deheto, Erlinda Nire Estaura, niya po si Brother Gerardo Lobitania. Okay, dade may gabi ini ba dade nya may gabi isab ni Lovely dito uban siyang pamilya nya dade. May gabi ini mo diha sa Australia, Mami Banje og ni Ma'am Jenny uban sa imong usa ka anak unya sa tanan na lang naminaw diha aros nasod sa Australia. Ning atong programa ang uban nagkuan na siguro nanood wa lang nag-message pero ang tinuod pagasulti sa gihapon ang tanan nakita sa Ginoo dade. May gabi ninyo diha. Okay, niya sad si Joderets Molihon dito si Pads dito ini dia sa Nailon. Pads, may gabi diha Pads paredong. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mao ni ang mga nag-like arita sa mga nag-love sa ato nga programa. Niya si Brother Aniceto Preselias, Lowell Nodalo Estrera. Niya po si Kiana Faith Itang, Ginalyn Elostrissimo, Roland Nere Ginun, niapod si Jojo Cordoba, Elgira Cesar, Maria Lourdes Bachanciela Manangkel, Brother Jake Sumalinog, Ayan Kevin Dorotan, Analisa Lipon, Linabog Muntiadura Nas, Kaning kauban ni Brad Isaw ni Brother John. Yes, si Brother Nas Manchadura. So Brother Nas, thank you so much, no. Salamat nga imo na gyud nga gi-fokusan ang paglantaw sa kamatuoran. So padayon sa Bible study, hope nga ang Ginoo mulig-on sa imong linghod pa nga pagtuo diha sa Ginoo. Niya sad si Abner Dwalio, Grace Madhos Menchabes Roneses. Ay, sawa ni Boss Jimmy. Kamusta daw ni ba Jimmy? Maayong gabi ini mo diha sis. Salamat sa pagbiyo sis. God bless you niya. Regards si Boss Jimmy. Niya po si Nuna Hani Monterde Punay, Cherry Nailon, Edward Genereyes, niya po si Robelin Villaganas Necesario. Mans, may gabi inyo diba si Paritoto. Hope nga ang Ginoo padayon nga nagapakamaayo sa inyo ang kinabuhi. Ang Diyos magapanalangin ninyong tanan niya. Anya niya sad si Jenny Rama Fermin. Okay, muna ito nakita nga nag-love, anya nag-like ang uban sad. Balik ta mga higala sa pikas nga screen ato ni tadawon. Okay. Niya si Annalisa Lipon. Good eve sa Brother Libby John. Salamat sa Bible nga imong gihatag. Ingon akong papa. God bless. Watching from Simbuwawan. Wa pa na ko mahatag sis. Inughatag pa lang. Pero approve na ba? O okay na. Ako na nga ginakuandaan. Unya sagdi lang mapaabot ra gina kana mga bilihan dugay-dugay na ginakinahanglan gani gyud og Bible ang naa sa Hivitngil. Pero kay tungod lagi sa ato nga panahon medyo wa pa gid ni mahatag pero moabot ra gyud na. Okay no, ato sanggi pangumusta de karong gabi una si Ami ikot mo diha sa igagaw ni Brother Ronilo Itang diha sa San Antonio.
May Anya- kanamit ni mo ni gagaw ni Brother Ronilo. Ha? Si Ami Ikot. Oh. May kaimo ning namit. Oh. Kuan kaila ra man namo ni. Si. Okay niya po si Evangelist Mike Aribira di sa ato nga cellphone nagtanaw. Ay dong, mayong kuan mo da, may Evangelist Mike Rivera. Thank you so much. Anya niya sad si Jeannie Rama Formain nagsan silag mga heart. No, anya niya po si Brother Nolan Pagal. Nakita na to ni sa atong cellphone mga higala. Okay no. Padayon ta na ni Gala kung ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay mga higala, medyo kuan naman gid effort. Layo nagigikaon sa atong oras, no? Ato ning basahon ni ang pangutana. Sir, si Romulo Ingo, sa pronunciation ni Ingo o Ingo? Okay. Ingo Goro. Romulo Ingo ni. Si Romulo Ingo ni. Aduna may giingon nga predestines. Ang mga Muslim o Islam ang ilang igpapahulay Biyernes. Ang mga Hudiyo Sabado nga maunay gisunod ninyo. Ang mga Kristiyano Domingo. Nagpalahi ramo sa Kristiyano. Okay, daghang kayong salamat Mr. Ingo, no? Ingo o Ingo ni Ingo gyud ni. So Brother Ingo, salamat gyud kaayo sa imuhang gi-text dire. Kaning giingon nimong predestines, dili nimo ni ika-apply diha sa Ginoo nganuman kay kung predestines gani ikaw mo'y magbuot kung asa ka kay libre man ang imong destinasyon. Pero diha sa Ginoo, dili ni matawag ni mong predestines kay kita man mo'y mosunod sa gustos Ginoo. Iya lang ni sa taong gitawag og predestines, magpagusto ba siya, libre siya og unsay iyang destinasyon. Halimbawa, o gusto siya nga magpa-imperno, that is predestines. O gusto siyang magpalangit, that is predestines, no? Pero kung mahitungod na gani, nining gihisgutan nimo nga adlaw nga igpapahulay, nga ang adlaw igpapahulay sa mga Muslim, Biyernes, maon lagi nang gitawag nimo predestines, o kunya ang adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo, Sabado, unang ingon nimo nga maoy inyong gisunod, o ang adlaw Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano, no? Sa tinuod Brother Ingo, kining imong mga huna-huna ayaw lang og kalain gyud. Huna-huna ra nimo apan dili ni maoy huna-huna sa Ginoo. Ang Isaias kapitulo 55 versikulo 8 tin-aw malinaw nga nag-ingon, your thoughts are not my thoughts. Ang Ginoo'y nagsulti ana, ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong mga huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Karon naghisgot kag Biyernes, naghisgot kag Sabado, naghisgot pug kag Domingo. Okay, kini niya na may Biyernes, na ay Sabado, na ay Domingo. Pero sa imong paghuna-huna diha, naagyod kas Domingo kay igpapahulay na sa mga Kristiyano. Wa po na mahisguti dinis Biblia nga ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Well, kung naa ka dinhay Biblia sa MBB baga, kanana sa listahan sa mga pulong, nagsulti dinyo sa kanina ang indexes ningon, adlaw sa pagpangandam, ang ikaunom nga adlaw sa simana, Biyernes. So laktod pagkasulti, ang adlaw Biyernes, ikaunom nga adlaw, maunay igpapahulay nga iya sa mga Islam, iya sa mga Muslim. Biyernes, ikaunom nga adlaw. Unya dinhi sa ubos gihisgutan na pod adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado. O tandaan nga ang adlaw nga igpapahulay ikapitong adlaw, Sabado. Unya ug imong basahon ang Marcos 16:9 nga ang Domingo mao'y unang adlaw sa simana diha si Kristo nabanhaw. Karon sa imong giingon nga predestines,
layo ra gyud na nga kanang predestines ma-apply nimo dinhi sa adlaw igpapahulay. Ngano man predestines gani mo nang uban magbuot ari sa Biyernes, magbuot ari sa Domingo, ari sa Sabado. Pero niining tutulo ka mga adlaw nga igpapahulay nga gihisgutan nimo, asa kaha niini ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. So tuguti nga ang balaang kasulatan maghatag og pagpatin-aw sa mga huna-huna nga wa pa matin-awi. Og tuguti nga kon atong basahon sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 ato kununing tan-awon atong ilandi sa uban nga mga translation. Ang gihisgutan dinhi, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. So ganina atong gibasa, adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Ato nang gibasa karon kung atong hisgutan, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. So kung atong tan-awon sa kuan pa lang, intro pa lang daan, suportado na ang adlaw Sabado nga kini adlaw igpapahulay. Wala suportari ang Biyernes, wala suportari sa Biblia ang Domingo, nga maong adlaw igpapahulay, ang gisuportaran sa Biblia ang adlaw Sabado, adlaw ikapito. Nia, dunay duha ka mga punto nga dapat natong pansinon paggamit sa pulong remember. Remember the Sabbath day to keep it holy. Nganong gigamit ning pulong remember? Una, dili gusto sa Dios nga ang adlaw igpapahulay kalimtan sa tao. Pangalawa, normal sa taong mahikalimot. Muna hindong pahinumduman gyud adlaw aron sa pagbalaan niini. Nag-ingon din niyo. Unom ka adlaw, tinaan gina nimo Brother Ingo. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito moy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ang gihisgutan nga ang ikapitong adlaw Sabado adlaw ipapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Dili alang sa mga Kristiyano, dili alang sa mga Hudiyo, kundi alang sa Dios kining adlaw nga ikapito. Ning labas sa imong huna-huna nga dunay tutulo ka adlaw igpapahulay, Biyernes, Sabado ug Domingo. Pero wa na gisuportaran sa Biblia kay sa pito ka mga adlaw sa semana usa lang ka adlaw ang suportado sa Biblia nga maong adlaw igpapahulay, adlaw ikapito nga mao ang Sabado. So kung atong basahon dinhi sa Biblia sa duay version, no? This is official version of the Roman Catholic Church nga gihubad sa Binisaya ni Pare Manuel Yap. Sa first page nagingon, ani-ani ini hinigugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So niya klaro na tun-an pag-ayo ang Biblia. So kung atong basahon dinhi nagingon, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. So ang gihisgutan Sabado, dili Biyernes, dili po Domingo. O kana mga pruiba lang na sa Biblia nga ang kamaturan mulutaw gyud. Hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Tanawa, Brother Ingo. Karon ang Biblia naghatag og suporta mahitungod sa adlaw igpapahulay ikapito nga mao kanang adlaw Sabado, dili Domingo og dili pod Biyernes. Ngani ang sugos Ginoo unom ka adlaw magtrabaho ang tao. Karon natulo naman Biyernes, Sabado, Domingo. Sado pa nga ang tao magtrabaho pila naman lang kaadlaw, upat na lang kaadlaw kay tulo man kaadlaw papahulay. Unya moingon mo nga didto ra na sa mga nasod sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo, dili na kay wa pay mga Hudiyo nga ning lutaw human sa creation daan na sumala sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto 3 nga ang Dios mipahulay na nalangin og nagbalaan sa adlawng ikapito. Sa laktod pagkasulti, dili ang mga Hudiyo mo'y gisunod sa mga SDA,
kundili ang Dios mismo nganuman kay nag-ingon siya nga unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios ug alang kana sa Dios dili alang sa mga Hudiyo kundi alang kana sa Dios. Ang adlaw nga igpapahulay ikapito. So kanang imong gihisgutan kay naa man pud na sa dictionary god nga ang Biyernes iyas Muslim, ang Sabado iyas mga Hudiyo, ang Domingo iyas mga Kristiyanon. Wa kay mabasa sa Biblia nga ang igpapahulay nga adlaw sa mga Kristiyanon iya na sa mga ang kanang Domingo. Hinuon ang adlawng Domingo halata og klaro og imong itres nga kana nga adlaw kana nga igpapahulay nga iya sa mga pagano kay ang Domingo o kon Sunday is U-N-D-E-Y. Adlaw sa adlaw, Sunday, ang adlaw mo kana ang Dios sa mga pagano o kanang pagyukbo ninyo ingon nga igpapahulay ang adlawng Domingo dili kana pagyukbo ninyo des Ginoo kundi pagyukbo niyo sa Dios sa mga pagano. Sa laktod pagkasulti ang tanan nga mga Sunday keeper mabilong kana sa mga pagano. O kana mo'y gisulti sa Biblia. Karon kung atong basahon dinyo sa Contemporary English Bible, pamatiin ninyo ni ang gihisgutan dinhi sa Levitico 23:3, ang gihisgutan ni matod pa. You have 6 days when you can do your work. No, aduna kamoy unom ka adlaw nga magkabuhat sa inyong mga buluhaton. Unom ka adlaw. Kung naigpapahulay ang Biyernes, naigpapahulay ang Sabado, naigpapahulay ang Domingo, pila na kaigpapahulay? Tulo. Unya, unom ka adlaw, patrabahoon sa Ginoong tao. Niining tutulo kag gihisgutan adlaw igpapahulay, usara gyud ang adlaw igpapahulay ang tinud kanang ikapito. Dili po na iya sa mga Hudiyo, kundi iya na sa Ginoo. Ang gisgutan dinhi, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day, wa magingon but the 6th day, kay og 6th day pa, Biyernes. Wa magingon but the first day, kay og first day pa, Sunday. Pero ang gano'n, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, balaan kini nga adlaw alang kanako. No matter where you live, bisan diin ka mang dapita magpuyo, you must rest on the Sabbath. Bisag asa kang lugar magpuyo. Dili mo kaingon nga iya ra des mga Hudiyo. Kay bisag asa dapita magpuyo, magpahulay ka sa adlaw Sabado. Nagingon, and come together to worship. Ang adlaw nga igsisimba, Sabado, ikapito, adlaw igpapahulay, adlaw igsisimba, ang adlaw ikapito, igpapahulay, ang adlaw igsisimba, Sabado, ikapito, gihimo ninyong unang adlaw Domingo, gihimo ninyong kaunong adlaw Biyernes. No way nga kana siya gisuportaran sa Biblia. Unya nag-ingod dinhi, this law will never change. Busa bisag unsaon ninyo pagpaningkamot, pagpaninguha, nga madivert ang kamaturan diha sa balaang kasulatan, dili gid nyo na mahimo tungod kay ang gisulti, this law will never change. Pamatii ko nun ninyo ang pamahayag kung unsa magideng adlaw ang gihatag si Ginoo. Tandaan nato ni sa makadaghan ato na ning ginahisgutan, pero salamat nga sa makahantod karon duna pay nagpakisusi ining mga bayna dunay nangutana. Timan nga ang gihisgutan ikapitong adlaw Sabado muna igpapahulay nga iya si Ginoo. Pero ang Biyernes ikaw na daw semana. Ang Domingo unang adlaw sa semana. Ang gisugos Ginoo unom ka adlaw magtrabaho. Ang ikapito Sabado igpapahulay. O niya atong basahon sa The Living Bible sa kanina ang kapitulo 20 versikulo 12 kung unsay gihisgutan dinhi nagingon. And I gave them the Sabbath. Og akong igahatag kanila ang adlaw nga igpapahulay. A day of rest, ang adlaw sa pagpahulay. Every 7th day, matag adlaw ikapito. Wa magun matag unom ka adlaw, matag unang adlaw, every 7th day. So brother Ingo,
napakalinaw, napakatinaw sa kamatuoran nga nag-abot karon sa imong dalunggan uban sa tanang mga naminaw. Mao na ang gihisgutan sa Revenon 3:15, pagkadungog nato siyang pulong, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Hibalui ka na, Brother Ingo, nga ang kamaturan magpabilin gyud nga kamaturan. Unya ang gisgutan pa dinhi, as a symbol between them and me. Timaan gyud ni sa Ginoo para sa iyang katawhan ug niya. May pa ang inyong manok, inyo pang gibutangan og timaan. Timan nga ang mga silingan ninyo na apoy mga manok, parehag balhibo, parehag habay o parehag laki. Pero dili mo maglisod sa pagtimaan sa inyong manok pag-ila bisag parehag balhibo, ngano man tungod kay duna mo'y timaan. Sa samang pag-agi, dili lisod, ilhon ang katawhan sa Dios tungod kay naay timaan. Unsa mang timaan na, Sabado, dili kay Domingo o Biyernes. Mauna nga bisan unsaon pagpangatarungan, mulutaw gyud ang kamaturan. Hinaot pa, Brother Ingo, nga mudapig ka sa kamaturan o dili nimo ni pagtalikdan. Nagingo dinhi, unya nangingon siya dinhi, nangingo dinhi nga matud pa, symbol between them and me, to remind them, aron sa pagpahinumdom nila, that it is I the Lord, nga ako mao ang Dios, who sanctifies them, nga nagabalaan kanila, that they are truly my people. Ang Biblia nagpamatud nga ang tinuod nga iyang mga katawhan ang nagbantay sa ikapitong adlaw, Sabado. Matud pa nga mauni ang timaan. Bukubitan ang gisgutan sa kanang 20:12. 20:20 sa Ezekiel, and halo my Sabbath, and this shall be a sign between me and them, that ye may know that I am the Lord your God. Tanawa ha? Unya kun ato kuno nibi nga tan-aon kung unsay gipasabot pa dinhi, Brother Ingo, hinaot pa nga uban sa tanang mga naminaw karon, inyo gyud nga nakuha ang sentido sa mga gipasabot sa balaang kasulatan. So kung unsa man na nga mga igpapahulay ang ginaila sa mga tao karon, walay problema na. Ang importante nga makaila ka sa tinuod nga igpapahulay nga iyas Ginoo. Sama sa mga manok nagkapareha, pero dili mahitabo nga dili nimo mailhan ang imong manok tungod kay imo nang gibutangan og timaan. Karong panahon na tanang relihiyon pulos Ginoo, nag-alagad Ginoo, nagsimba og Ginoo, pero di mahitabo nga di mailhan ng iyas Ginoo kay ang iyas Ginoo gitagaan niyag timaan nga iya adlaw nga Sabado. O pamatii ra gud ni ang gihisgutan dinhi sa Hebreo kapitulo 4 versikulo 9 kung unsay gihisgutan dinhi, matud pa dinhi as it is, however, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Still remain for God's people kining adlaw. Nagpabilin kini, Brother Ingo, tuguti nga ang kamaturan moabot diha sa imong hunahuna, moabot sa imong kasing-kasing. Remember, God says, but seek ye first, God says, nagingon nga, anhalo my Sabbath, and this shall be a sign, timanig yun na, a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Mabuhay ka, Brother Ingo, imong nahibaluan ang kamaturan, pinasikad sa balaang kasulatan. Si Brother Libby, maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So ato ning tanahon mga higala ang screen alang sa mga bag-o nga ato nakita dinhi. Niya si Merlin Biderder. Maayong gabi mga brad. Og sa tanan nga naminaw karon, God bless. So God bless also Sister Merlin. O niya po si Enday Cobelio. Biin ninyo diha mga bro. Mr. Liz. Ato ning kaila nga manglibre sa ato og pagkaon. Salamat sis. Niya po si Lynn of Keria. Maayong gabi sa tanan kaigsunan. Og ninyo diha Kuya John og Kuya Libby. God bless us all. Niya sad si Eleuterio Lagarisa. Good evening
mga kapaglaom from Anislagan. So, good evening, Brother Eleuterio. Okay, daghang salamat no sa taga Anislagan. Kumusta ni Kuya Kinsing dia, Ma'am Ruth Lageriza, ni Brother Binson, Sister Emily, o kumusta sab ni Pastor Magpusaw. Salamat sa tanang taga Anislagan nagsunod kanunay sa atong programa. Okay, ito ning tanaw ning nahidugang pod nga nag-like ug nag-heart. Niya si Oliver Kengijen, niya pod si Sir Jerome JP Admin. Sir, maayong gabi diha sir. Thank you good guys sir sa imong pag-view sa atong programa. Bisan sa imong kabisi na paghapon kay time sir sa pagpanood sa atong programa. God bless you and your family. Okay, niya pod si Basilio Notarion Jr. Niya ato po nakita dinhi si Roy Nimel Silvia Briso. Okay, arita sa Pikas. Ni Asad ato nakita dinhi si okay, Anita Cabaluna Claves. Niya Day, maayong gabi diha day. Salamat sa pag-view. Asa mamoron ni Aramos Bugo o naamos mabuli. niya pod si Brad John Magdadaro. Niya Roda Alikigan. Ma'am, maayong gabi diha ma'am. Murag bonan ni Roy. Doktora ni Sir. College director ga sa kuano sa CTO Amo sa rango ani ni murag Ma'am siya Roda na ron. director diha sa kuan na wa di kakaybaw nga silingan ra mamudihag mabernes. Niya pod si Merifel Vargas. Aki na mo ato tas paghatag dugang tubag sa pangutana. Ang iyang pangutana naghiskot siya iyang gi drive out ang kuan may tungod sa Sabado sa mga Hudiyo, mao kunoy ato ipapahulay pod mga 7th day. Aniya Kay ang lagi Domingo, kanang word nga predestines. ang Domingo iyang gituhuan nga para ras mga Christian. Aniya ang Bernice pod para sa mga Muslim. So pagutana, kining tulo ka mga gituhuan nimo nga igpapahulay. Asa yung kaani ang iyas Ginoo? Asa yung kaani ang gisuportahan diya sa Biblia? Sa mabasa higala sa Levitico 23, versikulo 3, gibasa man to ni Brother John kagania ang contemporary English version. Gisgutan diya nga, you have 6 days when you can do your work. But the 7th day of its week is holy because it belongs to me. Unong sa tadihang kadiyot. Ang gisultis Biblia, pila ka adlaw magbuhata? Unom ka adlaw. Unong sa mga adlaw ang Filimirong adlaw sa simana mahigala. Domingo, Sunday. Kay bisan ang Bible, mabasa nimo nga ang Sunday mao ang unang adlaw sa simana. Ang diksyonaryo nagtug-an sad bisan ang kalendar nagtug-an pod ang Sunday unang adlaw simana. So ang sugo sa Dios mahitungod sa Domingo kay una man ang adlaw ang Domingo, unang adlaw sa ibubuhat na. Wa magsugong Ginoo nga magpahulay mo sa unang adlaw simana. Unya ang Biyernes pod nga ikaunom nga adlaw simana. Kauban po na sa unom ka adlaw nga igtatrabaho. Unang adlaw, sugod sa trabaho, kutob sa adlaw Bernes. Nagsugo ang Ginoo nga magtrabaho tarong adlaw. Wa magyong Ginoo unang adlaw kapahulay. Wa magyong Ginoo nga Bernes kapahulay. Ang atong nabasa sa Biblia, but the 7th day of its week, kay kada semana na ang gina ikapitong adlaw. Ang ingos Biblia nga sa ikapitong adlaw sa matag simana ang gisultis Ginoo balaan kining adlaw. Tungod kay kinialang kanako. So special yun. Ang giklaim des Biblia nga is Ginoo. Ang adlaw nga ikapito nga adlaw Sabado. Adlaw Sabado ang gisultis Biblia dili ang adlaw Domingo. O mangita yung kag word for word po Sabado. Iniasa tayo santos nga Biblia. Dimension po nga ikapito ka adlaw Sabado mo iyas Ginoo.
Wa maingon nga ang Domingo may igpapahulay as Ginoo, wa maingon nga ang Biyernes Hinuo nagsugo ang Ginoo nga gikan sa Domingo kutob sa Biyernes buhaton nato ang tanan nga atong baluhaton. Ang ikapito ka adlaw mao nay gimension sa Biblia igpapahulay. Igpapahulay alang sa imong Dios. O gipalig-on kini pag-anhi ni Kristo ning kalibutana. Sa Marcos 2:27 nag-ingon si Hesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tawo. Tawo ang dimensyon, dili lang kay sa mga Hudiyo, kundi alang ni adtong mga tao nga nag-ila nga sila tao. Apil ka ana, gawas og ang imong pag-ila sa imong kaugalingon di ka tao. Pero nag-ila ta, nga kita tao higala, apil ta ana, kay ang Greek word anang pulong tao sa Marcos 2:27 kanang pulong anthropos. O niya ang meaning anang anthropos, all human being, all races of people. So nagpasabot all human being, tanang tao mga higala, way exempted. Ang Hudiyo tao, ang mga Pilipino tao, ang ubang mga nasod sa kalibutan, mga Amerikano, mga Japanese, mga Chinese, o ubang pang mga tao, tao na sila. So kay tao na sila, dili sila exempted ni anang adlawng igpapahulay sa bado. Kay si Kristo nagsulti, kay hangtod siya panon, na ating alay mga tao nga nagsulti yaras mga Hudiyo, aw gipalig-on yun ni Kristo. Pinagi sulat sa Marcos, ngang adlawng igpapahulay, gibuhat kini alang sa tao. Pangutana, Domingo ba di ay? Tinuod ba ng Domingo igpapahulay sa mga Kristiyanos? Wa man na mabasa sa Biblia. Mabasa lanas mga sinulat nga mga referensya nila nga ang Sunday kuno for the Christian. Pero this Biblia di na mabasa. Tanaw nato kuno be. Ang mga Kristohanon mga higala didto sugdig tawag og Christian sa Antioquia. Atong basahon dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 11:26. Muni record to makita. Og sa iya nang nakitaan siya iyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibok o sa katuig, sila nagtigom sa iglesia og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa katawhan. Og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sila sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Diin di ay nagsugod nga ang mga tinun-an ni Hesus gitawag og mga Christian didto sa Antioquia mga higala. Tanaw na to og unsay igpapahulay dito sa Antioquia sa Buhat 13 versikulo 14. Tanaw na tong record. Kay San Pablo abot dito pagwali dito sila sugdi pagtawag Christian. Tanaw na tong 14. Apan sila mibaptas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia og sa pagkaadlaw nga igpapahulay. Tanawa o igpapahulay o pagkaadlaw sa Bado. Sila misulod sa sinagoga og nalingkod. Oy, nanood sila simbahan. Pagkaadlaw igpapahulay pagkaadlaw sa Bado. Karon na tagaan maghigayon sa Pablo nakasulti. O niya kay paka ni musulti sa Pablo, madaniho ni musulti. Giganahan ang mga tao, mga higala. Giganahan sila. So, unsa may nahitabo nining panahon na sa pagkahuman yun nilang simba, mga higala. Nag-ingon ni ang versikulo 42 sa King James Version sa English. And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles, na hintilo, besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Ingon sa diyang mga Hudiyo nang gawas gikan sa sinagoga, ang mga hintil mihangyo nga iusab ninyo kini pagsulti kanamo, pagwali kanamo, pagkasunod adlaw nga pahulay. Tanawa, next Sabbath mahigala, pagkasunod sa Bado balik mo. Kay ganahan ming mamati niya na. Unya kinsa tong mga tao dito, mga Hudiyo
og mga hintel. So gitawag sila mga Christian mga higala. Kaya ito nabasa ganing 11:26 dito sa Antioquia gisugdan pagtawag og Christian ang matinun-ang Ginosos. Ang nahitabo sa bersikulo 44 sa pagkasunod nga igpapahulay, hapit ang tanang nagpuyo sa siyudad, nagkatigom sila sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. So hinaot pa nga ato nasabtan ang pulong sa Ginoo. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit a puso natong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita, mahigugmaon ug dalagpanan nga Dios, daghang salamat sa kalampusan.